Kini akong problema, bahin ni sa among kahimtang nga gusto kong magmalinawon ta iba. Pero, aron inyo ko masabtan akong sugilano, no? Yan niyo na kapag sugod ang tanan, ha? Pagkapait handumon sa akong natrato, manggiulaon kay bukid nun man intawon. Ispuko mo'y dili, gayon siya pahalo. Kay siyang nanay ug tatay ay siya mahadlok. Mao'y hinungdan nga ako kaniya naglagot. Bisag kamot dili gayon siya pakupot. Bahala na kunog mapilding iyang sampot. Basta maayo lamang pagkasabot. Sawa madugay wala kong kagwanta. Ako siyang giignan nga ako makigbulang na. Kay 15 anyos ang among panagtrato. Wag yun ako makahikap. Bisag kuko, bisag kuko, bisag kuko. Karon tigo lang na ako nga ulikaw. Huwag daghan na kayong ubas akong ulo. Bisan tuod ng galuyan na kining lawas. Apan kusgan gihapon ang akong armas. Bisan tuod nagakurong na kining tuhod. Gusto gihapon kang darling mo hapyod-hapyod. Bisan tuod nagakuwap na kining mata. Gusto gihapon mo tanaw labi nagbumba. Pagkapait nining tigulang ulitaw. Sa mga inday tawgon na lang taog lolo. Bayo pa na lang hinuog mga impas. Aron ang utang mga papa. Day! Oh my goodness, my favorite wife is coming. Day, Weng! Day! Ay, laki! Kanahan ka mang dako, oy! Ikaw ka ba nagtanaw diha? Huwag kang kakita nga niya ako, di pang daddy re! Ngano, down sa kana? Mayo paman ang atong lantay taon, imo taon nagipasan. Ang aguro yun ko ni, pasanon ko yun ni! Be, kay tiwas ang pasod, ani be! Ibutang dito sa kwarto nilang nanay tatay, ha? Di din na to, binagog ato na na. Ilom na laki, oy! Hibaw ba ka mga tiguwang na na? Maglisod naman gani nagpukong ang duha kay sakit ko no ilang tuhod. Oo. Gipalitan ako sila glantay aron dili sila maghigda diha sa saw kay maluoy ko nila. Maglisod na nagbangon. Sige. Unsa gud ay abi na ko gato. Sige na isud na didto. Uy, kabugat ada oy. Hilob diha ay kadaog mangani ko. Sige na gagaan ra na kawayan naman gud na. Kay basing maapil niya tingag alsa na ko. Parbida. Bugat para pagkasalantay. Watang kakita nga gisang-at sa ibabaw laki, ha? joke Isang-at karon, ha? Joke. Ikaw ra unya'y laki nga di malason ka. Pagkabugot na ito. Ay, salamat kay naana gyud mi lantay taon. Kunya, dili ni mo saba day kung maglaban bawi mis nanay ni mo. Ha? Hilom dia panyong oy. Laban bawi. Magdisod pa man gani kag laban bawi na ba? Noon sabaya ka, Piding. Lahi namang doon ay preparasyon daan kaysa ka ng kalit-kalit. Ay, ikaw rin mangalit diha. Oo, say ako. O, kay nga no? Ha? Wa ka diya tuha kang buanga ka. Mas may pamanggani to sa una kay mga blit pa ka. Karon wa ni kablit-kablit. Kay matod pa nimo, biraday. Kay naa pa may power. Power sa imong mata. Nga pagani ko kahubo mo dungway na ng imuha. Ay, sabayain taon mo, nay. Uy, tay. Nay, sige ha. Bahala mo anang lantay diha. Basta kay gipalit ko na para di mo maglisod. Kay maglisod baya mo gyaka. Na si Panyong Rem galisod na. Oo, ako sa rusay ako. Ikaw may maglisod na kay tiguang na ka. Lisod niya. Saman gusto ka nga, iyakan ko ng naong mo. Oh. Walay tinud-anay. Maninuod man di ay. Ay, pagkakido't baya ninyo. Ano sa mga to ginina mo saba mo sa pikas kwarto. Da, ang mga tiguang nagpabadlong. Mao na diha. Kailangan gud ato laki. Mura makalupad tuk atop tuk panghupawa nimo. Dai ko mo gud kana. Dai, di pa gud pwede nga maglain daga ato. Unsa?
gusto na ko day ba nga magpuyo lang tatawag na ato lang gitahon ba kanang kita ran duha ikaw ug ako ug ang ato unya ang umaabot nga mga anak. Time para good lucky. Unsa man ning imo? Parigla ning imo nako? Weng. Murag parigla ning imo nako. Anong kasulti ka na? Kani adto sa bago patang minyo. Kisa may ipon nato. Uslas mo papa. Imo mga ginikanan, di ba? Oh. Unya, nakadungog ka nako nga nagyaw-yaw ko. Namatay na lang sila. Wa gyud ka kadungog nga nagyaw-yaw ko nila nga nitipon sila nato. Unya karon, abi kay ako na maginikanan ang mitipon nato, magyaw-yaw na ka. Bidaw ko gyaw-yaw ko na anak. Unsa lagi buti may pasabot lagi? Canfair sad nimo oy. Kani adto sa imo pa mga ginikanan ang mitipon nato, pinangga kay nako sila. Wa gyud ka kadungog nga misukol ko nila. Unya karon nga ako na mga ginikanan ang mitipon nato, mo na imong ipakita ngadto nila nga murag wa ka makauyon. Ha, naibaw pa lang kay. Kung giunsa na ko pagdala imong mga ginikanan laki. Pida sa nang istorya. Di mong taong ko ako magkiglali sa mga ano. Di lang ta maglali sa na. Wa ko ganahi ang imong gipakitang reaksyon ron. Ha, karon pa di ay ko. Wala ka ganahi nga mitipon nato ang ako mga ginikanan, ha? Bida, ano ko dingon anak day. Ay na lang ta, oy, ay na lang ta, nahibaw na ko. At least karon nahibaw ko. Pero sultian ta ka, oras nga initan ga ini mo ako mga ginikanan laki, kita gyud magtakos. Wing! Pre laki, pupita, pre laki. Pagkasultiha gid mo pre, pre laki. Lagi pre. Di kay pida ba niyo pre laki, sultiha gid mo pre laki pre. Naabog yung laki di malas. Ikaw pre lagay. Laki ba? Ikaw. Ang sa tingan mo? Lagay? Gay ba ka? Idgar ba ka? Di gay. No, Sulti lagi ka di ka mong kutala si. Asaya may surti na ko. Kana lang daan mo ang asawa pre. Gwapa na, buutan pa. Swerte na na, inuunsa. Ay, kagwapang ilmiya. Kung buotan pa yun. Oh, ha? Buotan lagi. Pero suko magkaganla lang yan ilmiya. Unsa nga? Utalo ti istorya pre, binua mo na imo pre. Lagi, pero, oy, sultian di ka, pre, ha? Buutan lagi pre. Pero Kana akong asawa, suwing, pre. Sabi ni mo, isog kaya na. Antog nalay kuwang na. Iantog ko. Kung masuko na, kuwang na ko, iantog ko. yamat ha? Bagsik kay na, nya kusgan pa kayo. Lantay ko pre. Sos gipasan ra nga. Gi ka sa bus padoong nga ni sa mo. Wida no. Di man gud masud tricycle. Gipasan na lang niya. Yamat, ipasan lang lantay pre. O lagi ako na lang pasud sa bahay taon. Sos gipadingot kog bugbog pre. Hapit sa kauras ko pasud. Tang di sura lagi. Bugat kayo pero siya. Oy, kuyawa pre. Usas kamot lagi, usas kamot. Sa ato Diyan sa sa kamot, o Hercules. Purbida no? Oh, porbida no. Sa ato pa pre no, murag lisod mo sitwasyon ana da. Aha. Ano lisod man? Ha? Panga bitaw pre, kuyawan ko. Asam des mariron pre. To apay glakaw pre. Oy. Ang ito, ko rin mo. Anasan. Ang pagay ko no. Sorry pre. Sorry pre. Maro'y problema na ko pre. Ang akong mga ugangan. Unsa? Ang tinuod subukan kay kuan ni taon nila kay mura ba taon silang may nagdaog saba sa mong panimay taon ba. Nya di mo ko kabadlong lagi taon lagi kay magad ra man ko. Nya magubosan may kon akong sultihan akong asawa ug mutingog sa akong asawa. Mo nga miutong na lang yung ko. Unya. Tay nay. Sabi nang giawayan taon ninyo ay pag huy taon mo. Hoy, laki. Ayaw kong sultihig ingon, anak. Kanang ugangan ni mong laki mo isultihi, anak, kay mo na'y labad. Oo, usaya ako. Oh. Uy, piling. Ikaw, piling. Tarungan na sinultihan mo, ha? O ako manghiwi niyo. Kanarag yung imong naong mo'y naghiwi. Miyo Diyos. Iapil ang way labot. Ay, lamdiya, oy! Excuse me, nay. Nay. Kuan ba, sa ako ba na-obserbaran ninyo ba? Pirmi lang yun mo maglalis, no? Wagi, adlaw nga di mo maglalis, ha? Ayun saon kining karaho, wa man ibuot. Kaya ikaw doon na kay buot. Ha? Doon na ka may buot. Labaw ka pang way buot. Okay. Klama na mo, klama. Sabi ni siya pa, kalma. In English, klama. Kalma lang mo diha. Makal. Ato niyo sayon. Ay, di na ko makigusa ng may buot.
Oh, labaw na ko. Ha? Nakadungog ka. Ay, kadiyot sa lagi, paminaw lagi mo. Timan ninyo, ang tao ra ba kuno nga di ka mao mo sabot, bugo. So, kung kinsa ninyo ang di mo sabot, makaingon gyud ta anig bugo mo. So karon, kinsa may bugo ninyo? Kana siya. Oh. Ako na sad. Dili ka ha, ikaw. Ikaw mo'y bobo, dili ako. Ay, bebe. Okay. Ani na lang. Paribabuan na itong kinsa gibugo nyo doon. Mag-question and answer ta. Oh, sugot-sugot. Para makita ang katag. Sige. Ikaw tayo, okay ra ka day? Ako, oo. Kaning ang... Unsa? Tubag, Unsa, oy! tay? Hadlokon na to. lagi. Dugayak tubag. Sige. Ay! Larga. Oh, sige. Sige. Unsa may mga pangutana? Nagtuo ka nga mahadlok ko anang question and answer. Ha? Muna'y kinaon ako sa una do. Oh, wa pa ang question na ng answer. Unya ako, ha? Huwag kang kibaw sa amo, ha? Ang uso ay, mag-una ang answer, wa pa'y question. Sa? Oh, maglaban ng oo kung saan paghimos question nga na ano may answer. Oh, dahil murag nabuang ka na. Pako kaya. Kuhaan ka na. Okay. Inaliyon lang nato ang style na to, ha? Inigsulti na ako sa pangutana, kinsa tong unang makasagpa, maoy makaunag tubag. Sugot mo? Oh, sagot ko. Unya, ha? Makauna siyang sagpa. Nya yung tubag nga sa may makauna sayop man. Ha? Kung saan man, be? Makaslasod ka tay. Ha? Siya git mong still! Nya, ang katubag, ha? Sagpa sa kagkaduha. Sige. Sugot ko. Okay, sige. Una pangutana, ready mo, ha? Oh, ready na. Okay. Atubang mundo, ha? Oh, Ana, yeah. Uninindo to. Unang pangutana! Kisay unang engineer sa kalibutan! ako. Idahak na unhan ko na. Okay ra na. Ano na ibidig? Kinsa may unang engineer sa kalibutan? Si Iba. Ano si iba mo na Oh, tungod kay siya may unang nakapabarog. Oh. Kasweet. Anong imong tubag na Okay, next question. Kisay unang estudyante sa kalibutan? Bawas ko, ha? Aray. Kabaos po da. Okay, tayo. Sige. Nindot ni siya rin ni Kuya Panrodo. Kinsa may estudyante sa kalibutan una, be? Si Adan. Ano siya doon, Matay? Tungod kay siya may unang nakapasod. Ha? Bungod siya ito eh. Ha? Di ba? Ang dago na rin sa'yo, pagkakindot mo yan, pa! Naunsa mo? Na, kamulay pag-istorya diya, mupahuway ko. Uy, nay. Uy, naunsa tos nanay, tay? Ay, gisulan sa panuhot siyang utok. Mulakaw sa ko, ha? Oh, tay? No? Laki, naunsa to sila? Nag-iyahay lagi tuglakaw pag-abot ako. Ang katlas kigwas lubot. Bida. Lakaw ron! Biya ron diha. Igukas ko muna kung kay batasa da. Anong ako yung taon-taon, ha? Ano mag-iyahay mo mong sibat? Biyaan lang ko ninyo? Di magod. Kasi di man ko, bibarog naman sa kadiha. Nihi taon po. Hilag niya ay palusot pa dyan kada. Bisik yun, kita. Naunsa to ha? Kinsa ba? Sila sa tatay si nanay. Nga to sila nag-iyahay man tong sibat pag-abot ako. Oh, basta dili kuan sila kadang gusto silang di sila gusto makita si Mundagway. Kakakidret. Basin. Pagtarong ba? Ikaw ro iugbog na ko diha ron. Nga to ha? Nag-away oy. Ansa? Ansa sa giawayan? Ikaw na pod ha? Ikaw na ba sa laki? Day. Unsag ako noy sad-an ning kilakiha. Pwes sulti og nangaunsa tong duha. Nag-away lagi na, di ba? Bita ko musigil na nag-away yung duha. Way adlaw nga, di na sila mag-away. Asa may lagi-awayan? Umot lang. Kasi ambot lang. Wala ka kahibaw. Dewa ko mutana rin. Kaya mutana ko, tulon mi mag-away na Ansa? Unsa ba gusto nimong mahitabo ha? Gusto lagi tayo na ako, taday nga.
Hindi ko gusto samok ba? Samok ko kayo. Kisa may samok. Kasi kuan ba? Ako mga ginikanan. Day, kuan kining. Laki sa una bayaha sa buhi patong imong mga ginikanan. Unya dinhi sila tipo nato. Wa gyud ka kadungog nako nga niingon ko nga samok kaayo sila. Nga di man to sumukan. Day, kindi man sila sumukan. Ama ba? So, gisamukan gyud di ay kanila. Ay, day, uy, kaya adlaw ni sila mag-away. Way, adlaw din mag-away. Hala, uy, natural man as tao nga mag-away. Kita bito mag-away man salta. Oh, lagi, pero dili kay permi. Kung mo na imong gusto, sige. Samok man kaha. Unya sa man. Unsay gusto nimo buhaton ta? Magbugbuot ah! Oh, sige. Magbuwag-buwag ta, ha? Sige, lakaw. Pamalhin mo. Samok magkani. Pamalhin mo. Ayaw na mong puyo din, eh. Oh, ako yung pundaran ng baya tao na niya. Palit yuta ako pa yun. Niya ako na yung balhin. Kamu ay na yung balhin din eh. Kaya kumundag samok din eh. Ay, kamalaki-laki. Mubalhin na sila. Sige, nay. Pamusta inyong mga sinina. Isod og karton. Apila og sod ang akong mga sinina. Dili, sa pintawan mo sa puti. Masabot. Mamalhin mi puyo. Ug ikaw, pagsulo din he. Ikaw na lang usa. Mao ni akong problema ron. Ngayon milakaw taon ako ang sawa. Kuyog siya ang ginikanan taon. Di na siya mabalik. Kundi kauban niya mga ginikanan. Naghan naman na hitabuan ni Bam. Palihog gabi. Unsaon man nako. Mag-uli pagkataon mi. Matarong magani nga mo pagpuyo taon. Bagi ko niya ati presbe. Babida. Unsa man ko kamoy pasultihon. Lucky. Kaya ang sender na to karon. Si Dudong Lucky ati pres. Lucky. O kanis Lucky ambot nga ano sad ka nga kanang di man ko ingon nga lain siya batasan na tipres kaning iyang problema kaning iyang mga ugangan ambot sa samok basad siguro Away? ni nani Mag-away? mag-away kay ang katumamang Lisa ug papang Lisa tagsar kay ko kita ato mag-away at tipres Oo. kuan kita sila Kuan, labing nga murag respektar sa to sila nako at tipres nga iniguli nako kana man wa gyud kanang pinangga gyud ko ato Adi, pa Daniel og ni Mama Guria pero buyag lang ta. ang ikaw na good na. Oo nya, pero buyag lang ninyo maasa mo gibutang sa langit. Thank you kayo ninyo. Salamat kayo. Nya kani gyud iyahagong ugangan at ipres sige away usa ni at ipres usa. Bam, no kay mas basa Sige niya na ba? nagulyat, Ani oy. party ani ugangan sige away bam? Kana mga tiguang naman unta, Tiguang no? lagi, Nga naman oh. sige gaway. Usa awayan nila. Lalis sige lalis at ipres oy way matud pang laki wa mo adlaw nga di mo maglalis sige mo maglalis. Laki ang ano, naraba ko iro Laki. Hello, Laki! Naman sa nasanak niya, Honorable Vilma Santos. Sila. Laki, Oh, oh. si mauna si Luis no. Oh, Luis, oh. Abriya ang ilang mga balang kasulatan, Kani. Lucas 11, versikulo 17. Okay ba? Apan, naibalo si Jesus sa ilang mga unang-huna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin og mag-unay pag-away dili mulungtad ug dugay. Aha. Ug ang banay nga magkabahin-bahin maungkag. Oh, mao ni. Kabahin-bahin mag-ungkang. Oh. Pero kaning mag-away bam. Mabitaw na. Nga dili ba bam kanang di ba na mas Bible nga ang lalaki mo biya gyud sa ginikadong maglain na og usara sila? Mm. Nya kani pagtipon silang ugangan unsa ni? Mao din Wala sila maglain. Kada mo Palagi. Adi naglain ni sila ti press. Unya. Naglain ni Ay! sila ang pero ang nakadiferensya sad kay ang permiro tipon. ni tipo nilang laki ang mga magpapa pero dito Oh. dili magsigaway nangamatay na Tipo lang di ay, ayo. no. Nya karon gitipunan sila ning iyang ugangan nga ginikanan sa babae mao na sige away. Mao ni iyang Pero daan problema. kini silang managtiayon nga mag-aaway gyud. Umbot Kini sa wa pa sila mo tipon. Oh, Daan mag- yung tipon murag nila. daan din sila. Oh, Oh. mag-away gini sila ti pres. Kini nasulat sa balang kasulatan Goliath nga banay nga mag-away magkabenbahin maungkag gid Usa. pagpuyo. Ang buto sa bot ani kaning gubot man nila ang pagpuyo. Ah. Ug ari ka sa espirituhanon nga tambag matud pa migo na kong pare ang kaning tibuok isyu ning linyaha ang buto sa bot ani nga unahon jud ang Ginoo. Tinuod na. Kung buto sa bot wala mo Ginoo silang pagpuyo. Kana mana. Wala Ginoo silang pagpuyo kana ning banay magkabahin-bahin musukol ang anak sa amahan, ang ugangan bugnoon sa ugangan nga babae. Nga ba? Ang buto sa bot wala masintro di ay ang Ginoo diha sa ilang Dahil silang pananay, banay. ilang banay. Ah. Kining niya karon kanang ugangan nga hepuyo nila nya nga maglain sila nya. Ningon man pud ang asawa nga mukuyog ko.
nalibog ta. Asa man siya nahigugma? Siyang bana o siyang mga ginikanan? Ikaw, no? Oh, Tingali, naluoy siya siyang mga ginikanan, pero minyo naman good. Minyo naman siya. Dai Tulad wing, mo nang ang wing nga bana na ning gid babae mo. Ate Ah, Pres. ah, ah. Dai wing kanang una-una agmayo dai nga kamo si Lucky may gikasal. Mo lagi? Oh, nya ang kanang mga ginikanan iguras pagtambag, iguras Ani- pagkuan. ani Mao na- may magudaon na ino Ate Pres. Ani na lang gulyat, na ako'y simple. Simple ba? Simple rin ako paunahon na. Naam ko sila ipon, unya ka ng ilang sila magtiayon yan. Ipon man ng ginikanan ka ng duha ka ginikanan nga idaran ng punga mga senior citizen unya magkagubot-gubot na. Simple na lang kaayo dong. Ikaw laki kanang lakaw lang kaniyot. Umiglala sila. Lakaw sa unahan. Ayaw paminaw. Unya na balik kung Pero malinaw-linaw. tingali, mulaban ang iyang anak sa magtiayon mo na na-spoil ng magtiayon kay mulaban man ang anak. Mao lagi, Ang- mao lagi kiniingon man ang babae nga sa una ang imong ginikanan ni Puyo diri, wa bay ko magyaw-yaw. Ingon mo sang asawa. Ang kalaki sang wing Ate Pres, aw ni Lucky nga makabaw siya katong iyang gi pa questionanan sir, bakaw nagsagpa. Sige siya kini siya ro dili ko yapan. unang makasagpa mo tubag. Ani na lang. Oh, Excuse me. ani na lang kanang ikaw may murag ingnon tangpo nga nahatarong-tarong aning adlaw diya sa inyo dong laki. Mao na lang to maglalis gani ng imong ugangang babae og lang laki. Ayaw sila paminawa, bahala rin mga Mulakaw. asawa mo Mulakaw maminaw na lang nila. Mulakaw siya. Ato dito sa anahan, hapyo na piron baka imong hiniktang manok. Ah. Oh, mo bakang hawanan ti mga saging nga tinanom dito. Unya nakabalik ug mahilom na sila. Ah. Nagway saging bam. Ah? Sa may hawanan ugway saging. Magkuri-kuri siya dito, mag-unsa Ah, siya. magkuri-kuri lang. Manghinguto Panalo tangkong no. Oo. Ang ako ba, nga ayaw sila paminawa. Ayaw na paminawa, kay mura magbinabayra kay ng ilaha. Oh, Bitaw? kanang na ang imong buhaton ana nga lakaw ka dito nya. So wayay ko no pag agni kanang imong mga ugangan o kanang imong asawa kanang naamoy panahon diha nga kanang makikistorya og Ginoo. Ano na magrosaryo ba ron, mga mag angelo, orasyon. Orasyon. Oh, namo ana. Suwaya ko no. Suwaya ko no. Oh, bisag ikaw inong takbo nga dilim na trabaho sa bana, trabaho mo na sa asawa o sa inahan. Ah. Suwaya ko no pagpaminaw dong og naa ba kay pong sa amigo na kumpare. Sige ta pre Padre Josué. Oh, sila sa mga Father amigo Toby na- Ugbo? Father silang Father Junal, Oh, di ba? Father Junal, Father Red, Oo. Padre Rindon dito sa Oslob kanang maamang gud kuno na nga basta magkabahin-bahin gani ang pundok, magkabahin-bahin gani ang pamilya, magkabahin-bahin gani ang mga trabahador. Wala masintro ang Ginoo diha sa ilang atubangan. Oh, ana lang ha kay maobitaw nga og kanang may magkigla so una nakita mo kog lalis gunyat. Ano ba? Oh, ang kita ko lalis, ang lalis ako dili ko musulti kinsa, kauban na to sa una, babae. Babae, Dito oh. ko- dito ko mo Kaila ko, kaila ko. Dito ko mo tingog. Tingog pa man ko nga. Dili ko mo tingog kay maglalis tag dako yang baka dapat ko nimo tag 5 pesos ra ba ko ni kada tudlo. Sa una nakadungog ko istorya ko na anak ko ng laki ko no dapat sa babae tag 5 pesos ko ni kada tudlo. Ah. Oy ko dili ko kay pananglitag maglalis ta jay magdako atong away labi na makadapat ko nimo pildi ko kay bisag bayot ko laki man ko. Mao dito yung gisaligan sa among ang silingan bam. Nga naman. Kanang tag 5 pesos kada tudlo. Pasagpa sing mayo pagkuan sud paghuman nagpabayad siya. Dako ani ang nakwarta ti pre. Kaya pang pagsagpa. Dako kinsa na kwarta. Saon nga ti 5 pesos tinuod na ay Dili tingali. Karon mahal na kayo bam. Pila na sagpa ron? Tag 500 ako no kada sagpa. Oh? Oh, 1.5 na. Gulyat. Ay. Lain na to ako gulyat. Unsa Ano Wala naman? na ko sagpa. Yusa. Gigunita rin ako ni Sukol. Ay! Salamat na panahon ay tulupan noon. Good ako ang baso, tihon. Subscribe to Dramaturgo.